Sa ngalan sa mahanuksan ako sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugmat sa Diyos, ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, makinulsol kita sa ato mga sala, aron mandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Sa walay paglibot, isugay tron ko. Sayon ka man, kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipaganaw mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhidayon. Magampo kita. Ginoo, padanaging among mga kasing-kasing sa kahayag sa imong himaya. Pinaagi sa mong kahayag makalabang unta kami sa kangit-ngit nining kinabuhian. Ug magadangat kami sa pulanan sa kahayag nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa udang sulat ni San Juan. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayoon nato. Kay gituman man nato ang iyang mga sugo o gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao ang mutuo kita sa ngalan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugma ay sumala sa sugo ni Kristo. Ang nagtuman sa mga sugo sa Dios, anaa sa Dios. Ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayran nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa Espiritu nga iyang gihatag kanato. Mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang mga tanang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Kundili, usisahan ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang Espiritu nga anaa kanila. Kay daghang dili matuod nga mga propeta nanungha sa tanang dapit, mailan ninyo kung ang maong Espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Kristo nahimong tao iya sa Dios, apan ang dili iya sa Dios. Ang maong Espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadungan ninyo ang moanhi kini ug karon ania nagayod sa kalibutan. Apan kamo mga anak, iya sa Dios o gidaog ninyo ang dili matuod nga mga propeta.
Kaya ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamahanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan ug namati kanila ang kalibutan. Kay sila iyaman sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios, ug ang nakailas sa Dios magpatalingog kanato. Ang dili iya sa Dios, dili gayud magpatalingog kanato. Ug pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga wala magtudlo sa matuod. Ang pulong sa Ginoo. Ihatag ko kanimo nga imong kapiling ang tanang mga nasud. Ang pinumingon ka nako, ikaw ang ako anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo ka nako, katagan ko ikaw sa kanasuran, aron maimong kabikin. Ug sa kautlanan sa yuta, aron maimong katigayunan. Ug karon o mga hari, pamati kamo. Pagmatmon kamo nga magmando sa hayuta. Alagkari ang ginuban sa kahadlo, ug paglikapay kamo sayang atupak. Uban sa pagpurog, simbahan ninyo siya. Ang Ginoo manakan ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea, mibiya siya sa Nazareth, ug dito puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug sa Neftali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat tabog sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tawo nga nagpuyo sa kangit-ngit nagkakitag dakong kahayag.
Kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayan, mudanag ang kahayag. Sukad niyanto si Jesus nagwali nga nagingon, hinutsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Si Jesus misuri sa tibok Galilea ug nagtudlo sulod sila mga sinagoga ug nagwali sa mga balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylab sa tibok Syria ang iyang kabantog ug gidala ngadto sa mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa ngaglaing mga kasakit o mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, o giayon ni Jesus silang tanan. Dagang mga tao misod kaniya, gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, o sa Tabok, sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa Ebanghelyo karon ni San Mateo maigsuon, atong nadungog nga ang atong Ginoong Kristo nag-ayo sa mga tao, daghang mga tao nga nag-antos sa mga nagkalalaing nga mga balatian. O sa pag-ayo niya, iya usab nga giingnan ang mga tao nga hinutsuli o biyae ang inyong mga sala. Magkapangutana kita mga igsuon, what's the connection? Nga naman sa matagigayon nga mag-ayo si Jesus sa mga masakiton, naamaw sa ang hagit, hinutsuli o biyae ang inyong mga sala. Mga igsoon sa pagsulti ni Jesus niini, aduna sa gipakita nga usa ka halawom nga hinungdan kung ngano ang usa ka tawo magmasakiton. Tungod kay it could be possible nga ang mga physical diseases or illnesses ang hinungdan nini is something that is spiritual in nature. Spiritual disease or sickness. Unya, mo manifest diya sa mga physical nga mga symptoms. Physical illness. Pero ang origin di ay is something that is spiritual. There is a spiritual sickness or disease in the person. Gawas kon biyaan niya ang sa o ang kahimtang sa dili gyud siya makabaton og kaahayuan sa hingpit. Tungod kay ang physical sickness ang iyang gigikanan o hinungdan is something that is spiritual. Doon ako'y amigo nga usa ka doktor, lahi ni iyang practice. Dili ni siya conventional nga doktor. Usa siya ka holistic doktor. Nga sa ato pa, kung doon na siya pasyente, dili lang niya tan-awon ang physical sickness or disease sa iyang pasyente. Iya pong tan-awon ang spiritual condition or lifestyle sa iyang pasyente. Doon na siya gi-share sa ako nga doon na kung siya pasyente nga nag-antos sa sakit nga cancer. Unya sa ilang pinagstorya, dito na naibawan ang connection. Tungod kay iyang nasayran di ay nga katong iyahang pasyente, ang iyang lifestyle, wala bitaw mahatukma o matumong
sa iya yung kinabuhi nga gipuy-an, usa si ka married person ayong pasyente. Pero nakasa siya sa kaminyoon. Doon na siya ay lain nga babae for so many years. Unya affected ang iyang mga anak. Gani sa kalagot sa iyang anak, gitunglo ang maong iyang amahan. Nya kung unsay tunglong nga gihibo sa bata, maupod ang dapit sa lawas, no? Nga napituhan sa maong tunglo sa bata. O gipasabot siya sa doktor nga, ingon ani manggod, no? Ang naitabo sa imuha. Tungod sa of unfaithfulness, nabutang na hinuon siya sa usa ka situation nga ang maungsa niya nakahatag og opportunity for a demonic influence. Demonic influence. Tungod kay ang sa manggod mga isuon kung dili na nato biyaan gives an opportunity for a demonic influence sa atong kinabuhi. Doon ang may entry point. Mao to ang naitabo sa iyang pasyente. Doon na siya'y kabit, unya for so many years, mao na iyang kinabuhi. Stressful man na. Minyo siya, unya doon na sa ilang babae. It is a very stressful relationship. Kay deep inside, kibaw siya nga, doon na siya commitment. He is a married person. At the same time, doon na po sa ilain. Very stressful. Unya kung ang usa ka tawo na ay in a stressful environment and stressful relationship, it weakens the immune system sa usa ka tawo. And the moment nga ang iyang immunity mo weaken tungod kay sa usa ka stressful nga lifestyle, aw siyempre, ang iyang lawas dili nakasukol og stressful situation. Unya, ang kining panuway, may man kay ni maniin, no? Makakita man dahil ni siya, if there is something evil in us, iyan ang i-manipulate. Then, ang may tabo, makaambol lang ta, uy, nanam ko sakit. Nasakit ko. Nasakit sa kasing-kasing. Pero ang origin day, doon na tayo hatred, doon na tayo anger. So, din yung mga isyon gipakita sa Panginoong Kristo nga our sins or our sickness, our physical diseases and sickness could have something that is spiritual in nature, spiritual in origin. Muna ang Ginoo sa matag higay nga mag-ayo siya sa mga masakiton, moingon ko siya, hinusuli ay mo sa ubiyae. Kay tingali ba ya? Ang sakit nimo, ang hinungdan, tungkol sa nga imong nabuhat. Of course, dili tanang sakit nga spiritual in origin. Pero kinahanglan ang itan-awon maisuon. Kay tingali ba ya? Kung doon na tayo mga physical diseases or sickness nga even science could not explain it. It could be spiritual in nature, in origin. Kaya doon na may mga sakit nga kung magpahiling tas doktor ang resulta negative, doon na may ngunana nga di kasabot ang doktor, di sa ka-explain. So it could be spiritual in origin ang sakit nato. So angay tan-awon unsa may akong sa no nga nahimo nganong ning-ani mo karon pareha na sa usa ka pasyente pod panahon to nga ako'y may chaplain sa Cebu Doctors. Ang iyang sakit no sakit sa baga, cancer sa baga nya tungod sa iyang kahintang murag iyang gipasangin lang ang Ginoo, gimahayan ang Ginoo, pero wa siya makaamgo
nga ang hinungdan sa iyang sakit sa baga, sa iyang cancer, mao de ang iyang bisyo sa iyang pagpanabako. Ang wa niya pagtagad sa iyang ang wa niya pagpaminaw sa iyang asawa, ang iyang asawa sig badlong niya, undang na iyang pagpanabako kay makadaot sa lawas. Sin of omission, ang wa pagbuhat sa unsay ang ibuhaton. May resulta na hinuon siyang sakit. So din yung mag-isuon ang Ginoo nagpahinumdum ka nato. Kung doon na tayo mga sakit, physical, there must be something wrong in our spiritual life. It could be spiritual in nature. Kung sakit atong dughan, o gunya, bisag kung saan itong tumar o pakalma, no? Balik yapon, pingalib ya. Dunay hatred or anger. Nga wa pag yun nato kabuhi iba. Angay na tanaw. Muna Ginoo mga isun nagpahinumdum ka nato. Nga kinahanglan di ay tanaw yun na itong kaugalingon. Kung kanunay bata nga nagmatinumanon sa iyong kabubuton, kung gusto kita nga mamaayo, ang hingpit nga kayuhan kayong mahatag, mauni ang giingon niya, hinulsuli o piyae ang inyong mga sala. Kaya tingali baya, our sickness, our diseases could be something spiritual in origin. Ang wala na to pagbuhat sa unsay angay nga buhaton. Mana ato ning pamalandungan kung asa natang dapitan sa atong kinabuhi. Kanunay ba kita nga nagmatinumanon sa kabubuton sa Ginoo? Ang Diyos samahan mauray bugtong makatagbaw sa kagutom sa atong kasing-kasing sa Espiritu. Busa dadon nato nga to kaniya ang atong mga panginanglan diya sa pagingon, Diyos nung magbalantay kaluyi kami. Ngang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan ug ang mga kaparian, magsangyaw pinaagi sa pulong ug sa buhat, sa presensya sa Diyos nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nagpuyo sa kangit-ngit, pinaagi sa ilang matinud-anong pagpangalagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga hangpo nato ang presensya sa Dios dinhi sa atong taliwala, pinaagi sa atong paghigugmaay o pagpinasayloay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mensahe sa Dios nung gugma, padayong mutuhok diha sa kinabuhi sa mga kabus ug sa may mga balatian, bisan paman sa mga pag-antos nga ilang giagian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang diyong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Nga ang mga matuuhong mihali na makakaplag sa ilang tunhayng pahulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kahayag dan agi kami. Diyos sa mga amahan, ang pag-abot sa imong anak naghatag kanamo kahayag o paglaom. Himuha kami mga instrumento sa pagdanang sa maong kahayag ngadto sa man,
Pinagi sa among mga pulong mga buhat. Piniamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawata ginunga mo mga halad nga nagmatuod sa mayong pagbinayluay aron samtang gihalad namo ang imong mga gihatag mahimo kaming angay sa pagdawat kanimo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag na ni Kristo, ang imong tunay nga laro sa kaluwasan. Ug imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga iyang himaya misidlag na din kanamo, nga may kamatayon, imong gibagwang katawhan, niyasang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyong silang walay hunong nga pag-awit. Sa iyong iman, sana sa kalitasan, na'y kuna nag-aanin sa ngalan sa Ginoo. Sana sa kaitasan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imo espiritu ra pagsantos ning magasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas ng dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siyaw pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sikales, mipasalamat kaniyo pag-usam. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og mingon. Dawa ta kini, o panginom ka mo nga tanan gikan nini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kanigalan sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo umahan, ning paan sa kinabuhi o kalis sa kalungwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan mo tubang mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lahong sa dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ng simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma o banil Leo among Papa ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang may suon nga ngamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong lahong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayon makaambit sa kinabuntunhay uban ni Maria nga nahan nga ulay sa Dios uban ni San Joseng Bana uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mong kabubutoon atas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dahi, kung amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kanimo, makagagahom nga man, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan ug ubos sa mga has kita sa pagingon. Ana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuhat, dinisayuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa panulan, inunuan-luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salagmaylo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa magmalik ni Jesu Kristo among manunubos. Unang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang nga mo mga salak na pagsalig sa mong simbahan, o sibo sa mong kabubuto, natagi kami sa kalinaw kayo sa ikaw nga bo'y hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakan ninyo. Ipakita ta ang pagkinig sunay, panagdait manaakan ninyo.
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagdang sa mga salas kalibutan. Bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kanimo, pamulamang amayo ko. Magampo kita. Ligo na Ginoo nga mong kinabuhi pinagi sa gahom sa mga santos nga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa atong dadon ng gugma kalinaw ni Kristo.